Wala natumbok sa Pangulo ang kapobrehon sa mga tao sa nasod ug ilabi na ang sahanay sa mga trabahante. Kini ang nahimong reaksyon sa Sentro Sock Sergeant sa zona ni PBBM ug gisaway ang presentasyon nga kasagaran ang may kalabutan sa mga kalambuan sa infrastruktura. Gihingusgan ni Herbert Dimos nga posibleng sayop ang datos nga gihatag sa Pangulo kalabot sa pagpasiatab nini nga misaka ang employment rate tungod nga libuan nga mga trabahante ang nawad-an og trabaho. Sa katibukan, wala jud no og dili siya inclusive no ang iyang presentation sa iyang accomplishment og labi na gud diya no nga wala gid niya na address katong og napaminawan ang demand sa mga trabahante. Alang ni Dimos nga makit-an lang ang paglambo sa ekonomiya kun nisaka ang purchasing power sa mga trabahante. But pasabot, nitaas usab ang ilang panwilduhan, so kaya na nilang i-provide ang basic needs sa ilang pamilya. But this time, no, wala jud na address sa presidente ang poverty wages nga patakaran o pamaagi sa atong nasod. Samtang alang sa sektor sa mga mananagat, nagpadangat sila sa ilang pagsubo nga wala nahatagan og igong pagtagad ang ilang hanay. Alang ni Ginaline Ronquillo, wala niini nabati ang gipasiatab nga kalambuan tungod nga wala pa niini natagamtaman hangtod karon. Dugang pa ni Ginaline nga isip usa-usab sa mga solo parent, wala usab na dunggan sa Pangulo ang programa nga alang sa ilang sektor. Kaya nga naman, ang iyang giingon nga ang bugas iyaha daw paningkamutan nga mababa. Pero wala pa ko sure nga mababa jud na kaya nga no iyaha pa man ang istadihan. So karon murag muhatag jud ko sa iya og 3 lang ang iyang rating nga akong ikahatag kaniya. Luyo sa mubo nga rating ang gihatag sa grupo apan ginadayeg hinuod ang pangulo sa posisyon niini sa anti-illegal drug operation, pagban sa Pugo og sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case, Brigada News.